Abi na mo ni Claire ba, dili ka mo uban sa mua karon kay gisungog biya ka na mo kagahapon. Uy, panoy! Kabi mo sa tong dulak hapon! Ano ko ta? Mapit na pang magbayaba. Lingod pa man na Maria. Tara na, dali na. Dali. Karon na jud mo tulog kung maabsent mo. Dili jud mo magmahay sa Karong sunod semana, lutaso na ko niya ako ang mga baktin. Kaya nga no, pag 3-5 ang isa't buok, 8 ni kabuok, sa ato pa, ubay yun akong kwartaan. Anak gina basta magpugi. Naadyo kay maani. Si Maria, si Clero man ang kirara. Asa ka na sila adto, nagagandagan man. Agay! Murag mo adto siguro na ilalusyo ay kay padulong man sila ang balay. Murag mo na ilang trabaho, magsigilag-laag. Adto na ko eh. Uy, nagkarita man na unang dagan-dagan. Uy, Dudong Pawiks, naunta ko ipangutana sa imo ba? Ay na, ang kabalo na ko kung sa'y pangutanan nimo. Si Kirara? Malulong! Dito ila kuha, nila Lucio, kauban si Maria o Claire. Sa dahi, kinilaag na to, buhay pananghid. Gisibatan ko ni Kirara ba? Kaya magalo si Claire nang galgal kayo. Wa gyapon mo tagam ning mga bataa. Maski nakusnita na nako ing ilang danggan. Ingnan tabitaw ka nang katong ni Ali na isulod sa sako, unya pasuhi, aron mo tagam. Diba? Unya, diha sa kanang kay ibalin sa nako tong kandin dito sa unahan. Nya, ato sa ko. Sige Dudong Pawiks, salamat. Di ko makita ni Kirara diri ron. Ay, timing ra ni oy kung kinsay una makita ni Kirara sa mo ang tulo. Bisaya adyo ning Maria og ni Claire mo tago, uy. Dito pa jud sa kwarto mo tago, nga. Dali man sila dumakitan, kay sigurado, dito man jud na si Kirara mo una o pangita. Ha, si Kirara di jud nakakita sa ko, kay sigurado man jud nga dili siya mo ari diri sa CR, kay nagtuo man siya diri nga, walay mo tago di sa CR. Play! Play na! Karon! Tago gyud mo! Patay. Ay! Kinsay nagtago diri? Siguro yung namakitaan. Maria? Claire? Lucio? Asa na? Hatsing! Naa diri sa pikas kwarto ay! Karon! Ay, di ko ani ron. Makahatsin, mugod ko ba? Ay, salamat. Abi na ko masakpan ako. May gani di tingog si Claire dito. Wa jud ko masayop nga dili ko nitago. Tanawa. Ni una si Kirara sa kwarto. Kinsa karong una niya makit-an. Kinsa kaning nagtago likod sa pultan? Ayo! Sinampurita marong nag-ayo. Ma, nang murag tingog man sa mama ni Kirara. Ayo! Patay Maria na si mama. Saan na to diro na sinampurita sa gawas ng ngita kay Kirara? Huh? Kanino? Patay jud ta ani ron. Murag madayo naman siguro tagsulod usako ani. Apil pagid ka Lucio. Anong maapil man daw ko? Baka mo may nagdalanan ni Kirara diri. Maria, paguna-una na ba? Unsay atong buhaton? Pasyon sa ulit. Ayo! Panakong doon kaya ako libalan ni Masisitay to. Uy, Nang! Mayong adlaw dia, nakalaag mo ka nang. Nakalaag jud ko, Lucio. Ipagawas na si Kirara. Saan ni Ron Maria? Ayaw kabala ka diha. Si Lucio na'y bahala. May kinamudalag jamming. Si Kirara nang? O paminawa Kirara. May, Wala man diri. may kay mamalibad no. Ayaw na ko at ika, Lucio. Ipagawas na si Kirara. Si Kirara gutaw nang. Ay, wala man si Kirara diri. Ano diri madaw ka mangita ni Kirara? Maria, kuya wa jud alig mo balibad ni Lucio eh. Hugot kay pamutbut ba? Kung na Kirara, dili ka angay mabalaka. Kasi Lucio bahala sa imuha. Ikaw, Lucio, ha? Last na ning akong pangutana nimo. Ipagawas si Kirara. Nang, wala man si Kirara diri.
Di man ka kasabot, oy, kapila man ka istoryahan. Clear. Pili pag yun anin akong Lucio pa. Dili gyud ta ilaglag. Alangan, ami gugutan ninyo. Lisod pod. Tinuod yung ka, Lucio. Nga wala si Kirara dire. Tinuod lagi nang, oh, cross my heart pa nang, oh. Isa mo kasi ka mutuon noon. Mao ba? Tinuod yung ka, Lucio, nga wala si Kirara dire. Saon ako ni ron. Ay, kang papa man ang sinilas nang. Clara, wala niyo magipos ng chinilas. Wala. Sure yung ka kang papa ni mo, Lucio? Pasudla ko. Wala lagi si Kirara rin nang. Pasudla ko! Patay. Isulod sa sinang punita. Kirara! Kirara! Abinin niyo! Patay. Ngano pud bitong wala nila gitago ilang chinilas? Kirara! Abinin niyo! Abinin, Kirara! Abinin niyo, Ablihan! Kirara, ayun yung Gabriya. Ayaw magtingog. Di pamuti